Ang pagtulunan sa simbahang Katoliko nagtudlo nga ang tulo diha sa Santissima Trinidad ang Amahan magbubuhat, Anak ang manuluwas ug ang Espiritu Santo ang tigbalaan ug maghuhupay. Labing balaan tulo ka personas. Ang persona mo'y usa ka pagkamao nga adunay kaugalingong salabutan ug gawas nung kabubuton. Apan dili tanang persona tao, kaya ang anghel persona kay aduna may salabutan ug kabubuton. Apan dili siya tao. Ang kinaiya mao ang kaugalingong pintunganay hijas nga makamao sa butang nga ginganlan. Ang tulo ka persona managlain sa usag-usa. Kaysa pagbunyag kang Hesus ug nakita dito sa suba sa Jordan mao si Hesus. Ang ikaduhang persona ug dito sa langit nadungog ang tingog sa Amahan. Ang nahiunang persona ug ang Espiritu Santo nakita ingon nga salampati nga mao ang ikatulong persona. Ato nang mabasa sa San Mateo 3:16-17. Alang kanato mayusa lamang ka Dios ang Amahan ang nagbuhat sa tanang butang. Sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto 1 Corinto 8:6. Si Kristo giilagayon nga Dios. Juan 1:1-3 ug 14. Ug ang Espiritu Santo usab Dios buhat 5:3 kay may tulo nga naghatag kapang himatauran sa langit. Ang Amahan, ang pulong ug ang Espiritu Santo ug kining tulo usara. 1 Juan 5:7. Si Santa Faustina sa Divine Mercy nakasinati og laom nga pananaon diin ang tulo ka persona nahimong usa, nagambit sa usa ka kabubuton ug naghatag sa Dios nung kalipay ug gugma ngadto sa mga kalag. Tapad kanato si ako ang kauban rin sa balay sa Negros, si Dong Bibikoy ug si Dong Junel. Mangrosta sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.